Anyway, kanana ang ako pag-summarize at the same time muhatag pugo gamay input no mao man atong Bible study. So naminaw ko sa inyo ang mga sharing medyo kuha naman yun kanang saludo na wag ko sa inyo mga sharing no. Ako dugangan na ako gamay no. So kani nga parable kanana ang practice magyud sa mga Hudiyo ang kanang farming no. Mas challenging gani ang ilang kanana ang farming sa Israel kay kulang og tubig. With fact ang kanang drip nga irrigation dito na nag-develop sa Israel. Kanang drip dito kanang tubo nga butang gagmay kay nga mga dayon ikatag nila, i-spread out nila sa mga tanom. So abrihan na nila o gusto silang mamunyag. But drip ra siya kanang tulo lang sa kinahanglan na sa tanom ang tubig no. Walay usik sa tubig. Diri pod sa kanang kuan, kanang parable of the bad and the good seed. Kanana ang hibaw-an na gyud kayo, familiar gyud kayo ang mga Hudiyo niini, no? Kay mo may ilang practice. Kung pakibalo sila ng ayaw pagbunuta ang kananang wheat o na mga sagbot nga gapanurok. Hibaw-an na nila nga dili gyud ang ayan kanang bunuton. Kaya nga naman ang mga kanana ang mga Hudiyo kadaghan nila farmer lang yun sila nga nang kanang hard lang yun nga farmer no kay ang tawag ani ang dagko kayo kanang owner sa yuta dagko kay na sila nga dagko kay mga yutaan gamay ra ang mga owner no so kasagara gyud na ipa saopan so mga saop mangita na sila o kanang diskarte nila nga dako ilang abot. Kaya nga naman, daghan kayo mga farmer nga walay giumahan. Kung dili mayo ang ilahang kanana ang gitawag natong produce, anang kutsitsa, anang harvest, nan basing mapulihan sila. Something like that, no? So, gikuha ni Jesus kanang parable. Butangan dayon o kanang spiritual nga pagtulunan masabtan nila dayon diretso sama sa atong istorya atong niagi unsa may tuyo sa parable sabtan nila ordinaryo lang nga kanana istorya apan gi-insert niya ang kanana ang spirituhanon nga kanana ang pagtulunan. Kung mangutana mo sa ako unsa ning parable of the wheat and kanang weeds, it's about relationship. Relasyon na yun siya. Wala nagwilain, no? Kaya nga naman, nag-istorya ang ato ang Ginoo nga pati sa parable unya nag-isgot tayo to sa iyang parable niya nga ang mga katawhan nangutana nga Lord nganong dili man nato kanang ipton ng mga sagbot no kay balo man ka Lord nga maayo ni ang imo ang trigo ngano di man nato ipton siya ayaw lang kay mga daot na sama sa ilahan yung gituan tuod man mungutana mo ngano man tuod nga kanana ang kanang parable ngano man tuod tawo nga kanana ang muko exist man ta sa kanang dautan nga mga tao no ngano man nga kanana ang kanang parable nga kanana ipadayon man ang binuhatan sa mga dautan nga mga liso dautan nga mga tao o kita magpabilin nga kanana ang yun ani no magpabilin nga Diyos nun pagpabilin nga nagsunod sa Ginoo usahay ra ba tikasan ra ba tanang tawhana usahay kanang pahimos lang ta no usahay ang Kristiyanos mo na usahay bugal-bugalan ta usahay kay di man taga-gasukol di man taga-sukol sa ilang mga binuhatan di man taga kanang tumpang no sa ilang kabuang so usahay kanana ang Kristiyanos nga nagbuhat og tarong diha sa opisina
dili mo dawat og SOP, mao na noy nag-abnormal. Kaya ang normal nila na ay SOP. Puro katong dili mo dawat og SOP, mo toy abnormal. Ikaw mo'y lipakon, no? Sa kananaang sa eskwelahan, ikaw abnormal o dili ka makadroga, di ka kay balo mo inom, o wala kay chicks, no? But then ikaw taon or sa pamilya, makita nimo na sa pamilya, no? Ang usa ka pamilya, kuwan kayo sa social kayo, no? Ay lang mga bata bisag dili ka afford na, no? Kaya mo man pinuhatan sa kananaan iya sa yawa. Iya man ang gitanong sa ato ang kultura kanang mga butangan. Nan ang gatubo taon mga bata gakalibog unsa ba yung sakto ini, no? Mo na siya. Nya kita mo mismo mga biktima. Mahimo biya tang biktima og ang atong palibot. Daotan dili para sa ato, di ba? Manilhi ka to silingan ang mga sagbot paingon diri sa ato. Ang kanal niya, ang hugot paingon diri sa ato. Ha? Gusto ko ana saba kay sila dito kay inom, ikaw madisturbo. Di ka kaistorya gani sa ila. Yan naman. Lisod ka istorya di mo pareha og level. No? So muna ang kahintang sa ato ang kalibutan. No? So unsa may ato ang buhaton? Nga layo pa man moabot ang Ginoo. Unsa may buhaton nato? Kamo karon, unsa may buhaton nato? Nga mo gyud ato ang giantos karon. Kisa may wala magantos, di? Kita tanan nag-antos. Di ba? O pagpuyo og pagka-Kristiyanos, mag-antos ka gyud. No? Sakto gyud ang istorya sa Ginoo. If you want to follow me, deny yourself, take up your cross and follow me. Isa man wala mga Kristiyanos. Muna ibon pasabot sa the parable of the wheat and the weeds. Iyon ang Ginoo, ayaw na tanggala, ayaw na pag kanang biraha, ayaw na pag kanang inyuhang sitong ini, kanang ang ibton, i-uproot ng mga kay wala na tay source. Kung ang Ginoo mo ka-istorya pa nato, wala ka na source sa imuhang sanctification, purification. Diba? The moment nga kita makaamgo o kananaang relasyon nga dili pareha nato og gituhuan, dili pareha nato og Christian nga agenda. Di ba ikaw mag-antos? Ha? Thumbs up ko no be og tinuod ba? Thumbs up og tinuod, no? Ikaw gyud mag-antos. Ikaw magpailog, ikaw magpaubos, ikaw tanan. Bisan sa kanang relasyon ninyo sa opisina, ha? Imong boss ibalo ka nga tadapong gining boss. Unsa bato nimo? Ha? Luom ka na lang yung taon. Ha? Husband and wife relationship, di mo parehong unahong na. Luom ka na lang daw. Ang mga husband or wife, luom na lang. Saan taman mo? No? So muna siya ang kanang it's about relationship. No? It's about the social order sa to ang kinabuhi. So, dugay pa yun. Ingon dito ni John Hendricks nga, mabot na Ginoo dito na magbahina. O imuha ni Lord, imuha ni Satanas, imuha po ni Lord. Kani kang Satanas ni, no? Binahina. Muna na siya nga kananaang ang issue ini, abi nimo, dugay pa kung kayo, ibalo mo para sa amabot ng Ginoo. Katong namatay o sa'yo, magpasalamat po sila. Nakalingkuwas na sila sa mga seed nga dautan. No? Nakalingkuwas na sila. Nakalingkuwas na sila sa problema, pressure sa kinabuhi. No? Kaya nga naman, ang usabi ka challenge, kung ikaw nagpuyo sa mga kananaang
dautan nga mga liso palibot nimo. Time will come. Nabitaw tanultihon. If you cannot lick them, join them. Nakadungog mo na nga what? Expression. If you cannot lick them, join them. Ha? Kung dili nimo siya kuan kanang di nimo siya ma-convert sa imuhang gituan, imuhang mga prinsipyo, apil ka na lang dito inom. Apil ka na lang mga hinangan. Munay ato ang challenge. Kaya nga naman, ang Kristiyanos karon nag-anam og kagamay, moabot ang Ginoo karon gamay na lang nabilin. Abi nimo pila na nabilin? Ha? Ang nabilin kanina na nag-Bible study. Bitaw nga na, no? Gamay na lang yun kayo nabilin. Wala ang challenge. Layo pag yun kayo, di takipalo kano sa pag-abot sa Ginoo. No? Di takipalo kano sa. So, unsay virtue nga ato ang pagahuptan mo na pinaka-importante. Kamo nagpuyo sa mga kananaang bad seeds. Ang virtue nga inyong bantayan is pasensya. Patience. No? Ang akong mama, ang ngalan sa akong mama is Pasensya. So, pasensyoso ito siya kayo. Hasta yung anak, ako, pasensyoso yun ko, kaya pasensya ko. Ang ngalan sa akong mama. Patience ang virtue. No? Nga iyang gihatag ka na to. Dili gayud mahimo ka ng pasensya. Ulay Ginoo. Walay atong pag-ampo. Walay pagtukaw sa ato ang pamalandong kanunay. Kung imo-imo ra, wala kay Bible study, wala kay grupo, wala kay maistorya nimo, wala kay prayer time, wala ka tanan. Maglisod yun ang imong pagka-pasensyoso. No? Kaya magpaabot pagod ka. No? Magpaabot pagod ka o kamusta man Lord, moabot ka na Lord. Makadawat na yun ko ininiya o kananang suborno Lord. Kay timting yung ayo Lord. Diba? Matintag yun ko ini yung dawat Lord kay kanusa pa mong mabuto eh. Diba? Matintang yun ko ni makatubag, makasumbag yun ko ini ang akong in-law. Madugay Lord. Nabihan ka, bugal-bugalon. Lord, di na yun ko mo simba Lord. Nga naman, kontra yun ako ng pare Lord. Kanunay na akong tirahan sa misa. Ha? Pasensya. Ang virtue sa patience. And then, ikaduha is virtue sa parehas sa Advent ba? Virtue sa paghulat. Waiting. So, atong sumpayo na patient in waiting. Naka-experience na ba mo ang iyong asawa nga ng merkado? Nga, dugay kayo ni mo hinulat? Nga naman, kiniadto pa man sa ukay-ukay. Daron din ang pwede na. Eh, nag-COVID na. Sa una, lisod kayo pulaton ng ato mga asawa na to. Kaya dagang kayo o kanang mga diversion sa ilahan. Kana na ang schedule nila. Pangumpra na puro dagang kayo. Pagkapit gani o kana na mga sapatosan. Dugay. Sanina, dugay. Madugay yun na. Way labot sa tungkuan. So, primero, pasensya. Ikaduha, waiting. No? Ikatulo na yun is pag-ampo yun. Communication with God. Sa Jesuit spirituality, nagyo na gitawag niya o kanang awareness examen. Exercise good. Prayer good. Ang exercise good ang prayer. So, iya yun ang gihimo yun na tulo sa katlo. Okay, kung kanunay ka mag-prayer 3 times a day, mahimo kang exercise, way of life na nimo. Mahimo na nimo. Kanang batasan. No? Ibatasan na nimo nga ikaw karana ang gaangko. No? So, mo na ang primerong parable. Ang primerong parable, mo yun na. The parable of the wheat and the kanang weeds.
Maura gina, wala gilain. Karon mo ta sa ikaduhang parabol. No, nakadungog kong istorya ni Atty. Sarmin o ni Angelo ganiha, no? O ni Father. O abot kan joy kay ni Boy Rabi o kan kisa ni kang Mamert kay ang Mamert nakabot ko gamay. Kay wala kasulod si Mili o si Tata. Nadugay na gyud siya nga mo resign na lang mi. Wala na gyud kasulod kay hinay man kayo ilang internet. Dito ko na dugay og suporta sa ila, no? So parable of the mustard seed. Kung kani siya kanana ang famous kani siya nga parable, no? Verse 31. Another parable he put before them, saying, the kingdom of heaven is like a grain of mustard seed, which man took and sowed in his field. It is the smallest of all seeds, but when it has grown in the greatest shrubs and become a tree, so that the birds of the air come and make nests in its branches. No? So, masayabot pasabot sa ginawa na. Sa parable of the seed and the wheat, lisod kay tubuhaton iko nga pasensya, pagpaabot o pagampo. Iampo kuno nang nakautang sa imo dili mo bayad be. Makagwanta baga. Iampo kuno nga ikaw tumuan og istorya nga dili nimo sala. Kay ngano man wa magkamukooperate sa ila. Iampo kuno nang ginitan ang imong trabaho be. Ikaw pa na football nga wala kay sala. Iampo kuno. Lisod kay na siya iampo. But ingon siya nga, gikinahanglan ang pagpaabot nimo, gikinahanglan imong pasensya, gikinahanglan imong pag-ampo, o gamay na lang yun. Bisag gamay lang yun kayo nga pag-tuo. Nga naman, because para po sa kananang mustard seed nga iyang ipang-istoryahan sa uban nga bahin sa scripture, nga a small seed or a small faith can move mountains. Ha? Makasibog sa usa ka bukid, makapabalhin sa usa ka bukid. Pareha sa hemorrhage woman, makakupot lang ko sa sid-sid ana ang Jesus, maulian ko sa ako ang hemorrhage. Ha? Pareha si Bartimeus nga buta, mandungog lang yun ni Jesus nga nagsulti sa iya, Jesus of Nazareth, have pity on me. Amidst all the people that are rushing by, following Jesus. Madungog ka nimo, madungog ka si Bartimeus nga kasakita. Amen. Ha? Dili na siya madungog. But then, naa siya pagtuo. There are so many accounts in the Bible, no? Like the account of the blind man nga di siya kadto sa tubig. Nang siya daplin di siya kadto dito sa tubig manghilampo siya ugon sa palya. But iyang giampo, Lord, nalaon tay mo dala na ako diha sa tubig. Tuod man na tinuod yun, no? Even sa imuhang kinabuhi, daghan ka kayong mga kasinatian nga ang Ginoo mutubag sa imuhang gamay lagi yung faith. Natundumdum ko sa akong amigo, pag-upami sa CFC, sa Couples for tayo sa una, wala siya tuition sa mga bata, nga mag-finals na. Pag-ulag kami sa CFC, nga ituluan niya about prayer, diha siya sa kanang ampitude pedapit sa likod. Kalingkod-lingkod siya, Lord, sa hapit na ba tayo sa kanali lang kay pasig muaw pa nga akong kuwan ang akong sani laptop kay wanay baterya. Naglubat na. So, doon man ang iyang pagampo, Lord, usa lang Lord be. Kanana ang tabagar ko sa pagampo, wala ko'y kanang sana tuition sa mga bata. Tuod man.
naining tupad niya nga lalaki nga medyo buwang-buwang na gamay. Siya doy. So may muhang tibuol diri doy. Nangita kag chicks diri doy. Naamdag na palaga mga chicks diya. Siya wa ko mangita chicks na ko kay problema. Wala ko pang tuition sa ko ang mga bata. Siya nga atuin lang dito sa Carmen unyang hapon kung makalugar ta mga alas 4. Ato dito sa Carmen na ambot na doon kung sa tulay nga kuwan ko nung sana iyang giyatuan dito sa upos. Ditagaan siya 3,000 para pang tuition. Siya bayar nila ni o na maka sento ini maka lugar ka na o makakuat ka ng patalim. Tuon man. So wala na ito siyang buot. No? After 3 weeks kay kanana nag-kwarta na siya, giyatuan niya itong tao para kanana bayaran niya. Ang problema kaya ko siya mangutana kung sa ngalan. But ma-describe lang niya kung sa itsura and support and so on. Kaya dito kung siya tuyo. Mutog mo dili mga igsoon. Giyatuan niya. Walay balay dito. Walay kapuyo po anang lugaran. No? Wala. Ang Ginoo mutubag. Kamay lang yung pagtuo. Kay kato siya, sa wala mami magsiip siya to sa una. Grabe to ka maldito. Grabe yun siya ka maldito. Pati ang Ginoo mahigyod kayo. Ang milagro sa Ginoo, ipakita niya para madugangan ang pagtuo sa atong katauhan. Mutuo mo milagro? Ay milagro. Kaya naay katuyuan ang Ginoo para kita magkambig o hugot diha sa iyan kananaan diha sa iyan kananaan member sa iyan simbahan o yan pagpumunan. Kaya nga naman nga little faith man gamay na yun kayo ng little faith kaya nga naman iya ka ng padakon no? Muna ibot pasabot sa Ginoo ang pasensya ganiha ang istoryahan ang pagpaabot ang pag-ampo iya ka ng kunaw na ragon unsay kontra sa Ginoo the weeds ang yawa mo'y nagtanom kuno sa mga trigo tanaw ragon ang iyang kontra isa may mulaban na to ang Ginoo amen only dili ta mo tuo amen praise the Lord no labi na sa COVID-19 karon labi na karon sa COVID-19 kinahanglan nato ang pagtuo kay ang Ginoo muhatag yun sa iyang milagro. Only dili makita na itong milagro karon nga naman. Saan man yung pakita sa milagro nga ikaw mismo di makamutuo? Amen. Di makamobilib bisag gamay na lang yung kaya hawiran mo sa pagtuo. Amen. Praise the Lord. Karon ikatulong parabol sa living. Pagpatubo, kani imong little faith, imong i-model sa uban. Kay nakita nila sa little faith nimo unsa ang imong disposition diya sa Ginoo. Din makapatubo sa community, makapatubo sa pamilya, makapatubo diha sa inyong kanang kaugalingong mga pamilya. Mutubo gyud siya. Labi na, og ihurno nimo, isulod nimo sa oven. Dako na gyud, makaon na gyud ang imuhang pagtuo nga gi-invest nimo diha sa imuhang relasyon. Istorya ko daan, it is about relationship. No? Unsa may makapainit diha sa imuhang leaven, being a leaven, unsay makapainit, mao ang Espiritu Santo. Mga igsoon. Kung wala diya ang Espiritu Santo sa atong sa atong pagtuo, sa atong pagpatubo sa atong kaugalingon, pagmodel sa atong kaugalingon, dili gayud mutubo. Dili gayud kita mahimong magpatubo sa uban. Being a model sa uban. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thumbs up. No? So, muna siya ang kahulugan ana, no? Ayaw kabalaka, no? Kaysa
Sa second reading, di ba? Makakita mo sa second reading. Sa second reading sa Roma, chapter 8, primero yun siyang kwan, chapter 8, verse 26. No? Yung siya nga, likewise, the Spirit helps us in our weakness, for we do not know how to pray as we ought. But the Spirit Himself intercedes for us with sighs too deep for words. No? Usibot pa sabot na, nagagulo! No? Groaning. Sa ubang translation na, groaning. Ang Espiritu Santo nga nagtabang ka nato kay kita makasasala, kita lisod kayo kabigon sa iya. Nagagulo sa pagtabang ka nato. No? Kung tao pa siya, painful kayo ang ihang paningkamot nga kita dalon diha sa Ginoo. Amen? No? Nga nung ibutang man na siya sa second reading, na ay connection sa atong pagtuo o pagka-leven sa atong pagpatubo. Praise the Lord. Hallelujah. No? So muna siya ang ihang kuwan ka na ang no? So muna siya ang growth and transformation sa ato ang pagka trigo, pagka wheat, no? Kung sa growth and transformation nato is the parable of the mustard seed and the parable of the living with the Holy Spirit groaning, helping us to grow and transform. So mahimo kang mature na Kristiyanos with that. No? Mahimo kang Kristiyanos with, you know, nga na ay nag-back up mo. Sa Ezekiel 36 bito, 26 pa rin siya. I will put my spirit in you. I'll put that in your heart so that you can follow my commandments. You can follow my statute. Ingon ana ang kaseryoso sa Ginoo sa ato. No? And then ato ta sa interpretation, di ba? Human sa verse 30, ingon siya nga, ako ning giistorya pinaagi sa parable, from now on parable na gyud akong gistorya. Bisag kamo gani karon gistorya na ako pastis parable, mutisok gyud siya ang kasing-kasing. No? Nagistorya ta mustard seed, nagistorya ta og kanang gihundo maday na, gi-oven maday ang pan. Otherwise magpabilin siya magpabilin siya nga yes. Wala nimo luto unsaon pag taon, unsaon pagdako. Ang Espiritu Santo mo'y nagpadako. So, wapo kayo ang parabol. No? Amen. Sabtan yun nato umayo. Then, ingon na siya nga, mo na siya interpretation. O, ibalo na mo sa interpretation. Kinsa man ang kanana ang master. Kinsa man ang nagtanong sa kanana ang mga sagbot, ang buwan ang yawa, mga yun. No? And so forth and so on. No? Dili na nato kanang tagsa-tagsaon ang iyang interpretation. But the most important part sa atong interpretation is katong inyong gidiskusan ganiha. Nganong gialaw man sa Ginoo? Nganong gialaw man sa Ginoo nga side by side nga naa man ang dautan? Ngano man sa pag-create pa lang niya sa kalibutan, ngano man giapil man niya ang yawa? Amen? Amen? Sabi, thumbs up, thumbs up. Diba? Amen. Kaya pag-create pa na niya sa kalibutan, wala na ang niya i-appeal. Amen. Amen. Nga nung iya magipasagdan si isa na, Lucifer. Nga naarag hapon. No, gasuri-suri rag hapon, ga-create siya sa kalibutan. De? Nga naman. Permerong tubag. Pildi na siya daan. Pildi naman daan si Lucifer. Ikaduhang tubag. How could God be merciful and compassionate o iyang gipukan si Satanas? Amen? Pulin angel biya si Satanas. Amen? Pulin angel biya. Diba?
Dili siya consistent sa ato ang divine mercy karon. Le, thumbs up ko no og insakto ba ko? Ha? Fallen angel good. Anghel good sa una. Then, na fallen angel. Nga naman lagi si Juan, fallen magyapon. Nabagsak magyapon si Adam. Nabagsak man si Adam, o nga nung wala man lagi mo sa si Adam. Eh? Di ba? Ang iya naman sala, kay gatapis-tapis siya o kananaang kanapitang dagpo kay nga dahon para dili na makita ang mga jingle bells. Kaya nga naman, garboso man siya. Ba, in the end, siya nitabo sa mga descendant ni Adam. Ha? Niyukbo sa Ginoo. Munang niabot si Abraham, si Jacob, si Isaac, and so forth and so on. No? So muna ikaduha nga tubag. Ikatulong nga tubag. Katong istorya ni Anghelo. Ha? Kita, pag-create sa Ginoo sa ato, gitagaan kita og free will. Kitaan kita free will. Free will gani, freedom to choose og asa ta. Musunod ba ta sa iya o dili ta musunod? No? Depende ra sa iya. Muna ang atong Ginoo, higugma gyud niya kaayo, gihigugma gyud niya kaayo ang kalibutan. Ayaw gyud mo pagtuo nga ang Ginoo na suko sa kalibutan. Gihigugma niya og maayo ang kalibutan kay diha sa kalibutan nahimo ang reconciliation sa mga sumusunod ni Adam o ang iyang mga katawhan karon. Diha ang reconciliation nahitabo. Diba? Loy na ay reconciliation yun. Kinahanglan na yung meeting point. Asa man lang mag-meeting point? Asa man mag-reconcile ang tao dito sa Ginoo? Dito na sa langit. Diba? Diri sa kalibutan mag-reconcile sila. Muna po pasabot, gitagaan free will na naimpa si Adam sa mansanas nga dili pakaong sa ila. Karon diri gibuhat ang reconciliation sa kalibutan. Naa diri ang arena sa mga choices sa mga tao. Naa diri mao na ay wheat og naay seeds nga dautan. Naay wheat og naay wheat. Naay weeds og naay wheat. Nga naman, naaman diri ang arena sa mga choices sa tao. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thumbs up. Thumbs up, no? Grabe yung kayo nga to ang kwan, nga to ang kanang pamalandong gud ini. No? Itagaan man tag choices do. Na mga choices o dili nimo kwan. Mo nang pangutana karon. Asa man ka nga pagkalisong? No? Asa man ka nga pagkaliso ka? Liso ba ka nga sa wit o liso ka sa kanang sakto? Muna yung pangutana, no? Kaya natubag naman na ito. Nga naman ang Ginoo gialaw man na niya. Unsa nga reconcile o dili nimo pukano na nimo ang Adam ang mga dautan. Amen. Unsa nga pag-reconcile? Asa man ang compassionate nimo nga Ginoo? Kung imo na pukano na tanan. Ngayon wala pa man ang judgment. The last judgment, dito na ibandol ka ng mga tao nga wala magsunod sa Ginoo. Amen? Ha? Tanawa sa wisdom, no? Tanaw nimo sa wisdom. Sa wisdom nga sa first reading. Read Wisdom chapter Wisdom chapter 12, no? And chapter 12 verse 19. Ako nagipili, no? Ingon siya nga, those such words thou hast taught thy people, that the righteous man, those such words thou hast taught thy people, that the righteous man be kind, and thus hast filled thy son with good hope, because thou givest repentance for sins.
Meaning, gahatag siya og chance sa mga liso nga mga dautan. Gahatag siya og chance para mugbalik sa iya. Muna ang first reading, ug ang second reading, ug ang ato ang gospel, nakakonect yun na siya. Kung katuntuang sa katapusan, di na kibalo, og liso ba sila sa dautan o liso ba sila sa wit? O, pag-decide mo, kung tanaw ni mong liso ka sa wit, ay ayaw pagkabalaka. Because ang atong Ginoo gahatag og hope. Muna gitawag niya kanana ang disciplinary, compassionate discipline sa mga iya katawan. Diyara ko si taman, no? Kay medyo ubay-ubay naman ato refleksyon. So sa sinudanan na ay dautan o na ay kanana ang maayo nga seed, ang wheat o ang kanana ang poisonous nga seed, poisonous nga kanang sangpot. Karon gikinahanglan magyud nato kay muko exist pagid sa atong pagpuyo. Nagkinahanglan tag pasensya. Nagkinahanglan ta og kanana ang waiting kanang paghulat, no? So kinahanglan tag pasensya o kinahanglan atong pag-ampo kanunay sa ila nga sooner or later mahimo silang ato pod kauban nga diha ang Kristo. Dili kita mabalaka kay ang gikinahanglan sa Ginoo ang ato lang gamay nga pagtuo. Ang atong gamay tuo, pagtuo, once mabutang kana as model, gisugdan nato mudako kana siya. Like ado, dili kana mahimo nga makaon sa tanan, magsilbi sa ubang katawhan ug dili kana lutuon sa Espiritu Santo. Di ba? Wala na may reverse engineering sa pagluto sa pan. Mahimo pa ba ng harina ng pan o naluto na? Di ba? O ang tao makonvert sa kanana ang community makonvert kang Jesus. Wala yung reverse, no? Na maganing tentasyon ba katunti unay yun makonvert diha. Muadto kang Jesus, wala na yun, no? So nga naman ang katapusan nga award, reward nato is ang eternal life atong mapaabot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Lord God, we ask you nga ang amo untang pagtuo deeply rooted diha sa imuhang pagtuo nga gamay kay nga liso. Nga kami Ginoo pinaagi sa evangelization nga among gisugdan labi na ang pamukaw ug alpa ug amo ang Bible study karon nga unta Lord mahimo kaning kanana ang subayan nga mo dako kani og Ginoo. Mahimo kaning pan nga amo ipabot-abot sa uban. Nakinumdum ni og Ginoo nga imong gi-multiply ang pan. Kini og Ginoo imong gipakita sa amo nga posible ma-multiply. Makabig ang imong daghan nga mga katawhan. O Ginoo kanitanan among gibuhat. Pinaagi sa amo ang kaikag nga mutabang sa imong evangelization. After all, ang gikinahanglan lang namo ang among mga faculty sa amo ang lawas, among talento, amo ang kakayahan, amo ang resources o uban pa, amo ang maayong panglawas. O Ginoo, among ihalad kanimo o Ginoo. Nga unta, daghan untang makadungog sa maayong balita para daghan ang lubiliho. Pinaagi sa among community o Ginoo, pinaagi sa pagpangaman ni Santa Maria, pinaagi sa among obispo na supportive tayo, nga unta ang bagong post-obispo mo o gyapon ang among ma-expect sa iyo. Kanitanan among ipangayo, pinaagi ni Jesus, inubanan sa pagpangama ni Mama Maria. O glory be to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Salamat kayo. Mayang gabi sa tanan. Praise the Lord, no? So, sorry kayo.